Kani ka jing itu khana SHAPHANG ka jing start jing Solomon hak bishar ye ki pajba Israel te lashim na ka kitab ka baningkong jugis lenong ka balai ka dekhot ka balai terter haru ki dekhot ka bakhat riu khatnyo ka pra ka khndair po we tu khana SHAPHANG ka jing bishar ka jing Solomon ya ki arul ki KHYNTHEI ki bekini khun Ngiya sa akin sa kayi. Tonis ngap. Matang ta kayi. Tagmangabat ka. Pagkalakha ko ng tayi. Lambat ka. Ba't hadilay si? Karo kalakha ko. Ba't kalayo kumbati ko sa kabarilay? Kani ka beriw ka to. MCM ka syukwa ka beriw. Wat niya kani ka beriw. Hindi na masasya. Ba't kalay sim? Itay ko niyap dong ka. Ba't kalay sim kaliyang marikon sa nga? Ibatang ba't kalay sim kaliyang sa nga? Nagkakulong sa nga. Kabuhay ko niyap dong ka. Hanggang siya na mo sa nga. Ba't kapag nga ay po itay ko. Asya mo nga ay po. Ngayon ito ba? Itay ko. Ito nga. Itay ka. Mari. Kani ka masya. Itay ka. MCM. Kunjo na. Di kunjo na ni ka beriw ka layam na. Pitsa CM. Ni kanura isili kumangahin. Kaway ka ang uli ubay ukun jung bad ubaya ukun jung pa. Ang talwar hanga. Tupia aliang ni uni ukunim. But I stand hakani kaway, but I stand hakani kaway pan. What I be nung zonga lumay zonga. Balik siya kini kuno. What I be nung zonga. Piyak na sa piyak na. Tuay hakani ya itu ikunim. Badalele wat penyabe i. Kadai maka kami kabasya jong uni ukun. Please, you can get that. Please, you can get that.